Mabungahong kagabhion mga igsoon live ta. Kumusta igsoon? Salamat sa laing kahigayunan nga gihatag sa Ginoo taliwala sa kabisi. So, kabalo na mo before we proceed, before we start, ako sana i-share igsoon ang live na to. Kamu sa dihatong i-share ni. Nindot igsoon nga maglanog-lanog ang pulong sa Ginoo karong kagabhion ba. Mao ni pinakanindot ipakatag, no? Before ta mga tulog, before ta mo pahulay, no, mamalandong tauna sa pulong sa Ginoo. So I just want to encourage everyone to share our live tonight, and don't forget to mention your friends and loved ones here in the comment section. Don't forget to type at followers at highlights at everyone para makabantay sad sila igsoon. And our topic for tonight is for me it is very interesting. Why? Because it's about depression. Depression. Nganong ako ning gipili tungod kay dighan kayong nag pre-request na ko, nag-message na ko, nagpa-counsel na ko regarding depression. Unsay ang nilang buhaton, grabe na ni-depress sila. Og mao ni karong gabi unikso na to ang hisgutan. Kung unsa gay or this magsugod o asa magsugod ang depression nganong ang tao ma-depress man. No, so mao na tong hisgutan karon. So kung namoy manghigala diha igsoon nga kabalo mo nga sa ilang sitwasyon nga medyo na sila sa depression or anxiety, pwede niyo i-mention, and pwede niyo maulaw mo ma-mention, i-share ni nga live, it's about depression. Ganahan ko mo share ni because once upon a time nakasinati sa gog depression, no, sama sa akong gi-share ninyo igsoon sa akong testimony, sa akong personal testimony nga 3 times ko nag-attempt og suicide unya because of depression, no, kay gusto na akong tapuson akong kinabuhi. That is why nasa ko ikasultian Even my wife nga naminaw karon na sa pikas kwarto igso nakasinati siya ning depression. But glory be to God, gi-healed me ni Lord. No. Mas grabe ito ako ning attempt kog suicide. Akong sawa ko may attempt kog suicide pero grabe na siya, nag-undergo na siya og psychiatrist doctor, no. Mao na nga nindot ni siya nga topic igsoon kay depression mao man gyud ang common reason nganong ma-trigger ang suicidal thoughts, and then of course daghang naghikog because of depression, no. So again, mao ni mensahe sa paglaom nga atong isgutan karon. So ayaw kalimot i-mention inyong mga higala dire igsoon, okay? And don't forget to share. Praise God. Shout out Sister Leah Baldonado Alcober, one of our subscriber. Thank you, sister. Pa-shout out sa akong igagaw pastor naa sa prisuhan daw sa Bohol. Asa napita ka? Asa ni nga prisuhan sa Bohol? Sige ra ba kog sulod mga prisuhan diri? Prisuhan daw sa Bohol, Richard B. Bilon. Mayon ta makadawat siya sa kaluwasan sabi ni. Okay. Nawa naman daghan ang pasensya na. So shout out daw brother Richard, sa pilido to. B. Bilon okay? Unta makadawat siya sa kaluwasan. Salamat Pastor, God bless always. Okay. Iampo na ko na sister. Ito na yung apel sa akong prayer. Balo na mo basta mga piniriso igsoon. Game kay ko diha. Kay nana sa ako ang kasing-kasing yung mga piniriso. Ako may unasan nga nakasabot nila. Okay? Watching from CDO, Bolua Assumption, shout out Garcia and Castillo family from brother Noel Castillo. And shout out to Brad Glendon Abriel. Oy, Brad. Mindanao de Brad.
God bless, God bless, God bless. Amping na brother, amping, God bless. Og malingaw ka niya, og ugmang balo na, di lang nawilaw sigsona. Good evening, Pastor, watching from Baroy. Pastor, iyan po kung magligon ko sa mga hagit, sa mga pagsulay. Labi na karon ni dagsa na pod ning drugas. Yeah! Ning dagsa dagan na dakpan, Brad. Shabu. Ako ning picturean ba daron, sure jud nga maampo tika. Praise God. Thank you, Brad. Sige, ang papildi ka sa akong personal prayer. Hallelujah. So anyway, ako sa ning i-share mga igsona. To share atong live igsoon. Hallelujah, praise God. So, done sharing. Anyway, shout outs tanang mga subscribers ani nga page sa sama ni Lia Baldonado Alcover, subscriber ni. Sa nay green igsoon, nay green nga heart, subscriber na. Thank you sa effort no sa nang mga subscribers, mga followers, mga avid viewers and listeners ani nga page, ani mga videos nato igsoon ani nga live. Daghang salamat, shout out ninyong tanan. And also na mga nag-send og stars, salamat kayo. Shout out ninyong tanan sa atong mga videos na itig-send, no. Ganina di agad to nag-send og 200 stars, no. I forgot sa iyang name basta. Thank you, thank you. Prayer jud ni atong kanunay mabalos igsoon og si Sister Naomi, one of our subscriber. Good evening. Watching from Sibula Negros Oriental, Mascardo Albert Refe. Brother, thank you for watching. And this time ako din shout out ang tanang mga OFW in different countries, no. Tanan sad nga mga seafarer and tanan mga seaman and also tanang mga naka-permanent residents. Please pray my brother LD bin Ohagan and sa ko Papa Pastor for strength and guidance, wisdom. Thank you. From Sister Margie Ohagan Balud. Para makuha dyan, appeal gid ba? Okay? So, praise God. So, shout out na ako tanang piniriso da, laing dapit. Luzon, Visayas, and Mindanao. Campus Menia, Cebu. Oh no, Campus Menia, Cebu. Cebu City Jail. Okay. And mga kapulisan sa Campus Menia, Cebu, shout out. Cebu City Jail, Toledo City Jail, Talisay City Jail, and also bahay ni Kuya. Shout out na ko diya sila si Brad Aris, Brad Renz, sila si Brad Kinit, no? O sa Brad ni Manghon, ni Brad Jomar nga nasa bahay ni Kuya nga Brad bantira samtang napay gininhawa na ay paglaom dili mapugngan ang plano sa Ginoo anang silda mulapos ang plano sa Ginoo. As long as we have faith, musalig lang ta sa Ginoo mga igsoon, no? Naay paglaom, naay hayag sa ngit-ngit nato nga sitwasyon. Shout out also sa tanang mga inmates sa Lombia City Jail, sa Cagayan de Oro City. Shout out to Brad Ungas, kung brad nga kapitan, mayor diha, no? And sa mga brad na ko na sa worship team, mga dagang mga akro diha, no? So, abanti ta Brad, lunglib ka no, iban sa grasya sa Ginoo. Good evening, Pastor, salamat sa Ginoo, naka-live na jud ka, Pastor, makapaminaw na sa mi. Thank you, Sister Mars Sweet Isales, i-regard kong Brad Jumar diha, okay? And God bless, salamat sa panahon. And, Medina Municipal Jail, shout out. Tanang piniriso sa dagko o gamayng prison, shout out ninyong tanan, kupot lang tas Ginoo. Again, samtang napay kinabuhi, napay paglaom kanunay, basta mulaom ta sa labawng makagagahom. And also shout out to all the jail officer, mga warden, security guard, sa mga military diha, Armed Forces of the Philippines, Philippine Army, and Philippine Coast Guard, Philippine Marine, Philippine Air Force, and Bureau of Fire Protection, and also sa tanang mga PNP personnel, tanang kapulisan, shout out. Okay? Shout out sa akong balikon Campus Menia, Cebu, na si Sir Paul Acosta. Salamat kayo sa Ginoo, Pastor. Naulian na akong anak tungod sa imong mga pag-ampo, himaya sa Ginoo, himaya og dungog sa Ginoo. Answered prayer, igsoon, God bless. Chaidi Cortez Dianan, God bless, and glory to God for that, no, imaya sa Ginoo. And shout out also to Tagbilaran City sa Barracks, okay, mga kapulisan diha, mga daghang kong kaila diha igsoon. And also shout out ako diha si PNP Beatbox King diha, si Palaka Brad, shout out diha. And sa mong hepe diha, no, ako mong mga hepe diha igsoon sa province, si Police Lieutenant Colonel Chip Newis, Chip Batuan,
mabungahong kagabhion nyo mga sir. And sa tanan nga mga PNP personnel, Luzon, Visayas, and Mindanao, especially sa amuang diri sa Clarin Police Station, among hepe diri si Chief Amba, okay? Shout out ninyong tanan, and shout out pastor from CDO, Butron family and Castillo family, from Brother RD Cafe Amor Butron, sakto ba ko? Okay. Shout out from CDO, Butron family and Castillo family. Praise God, salamat sa Ginoo. And I just want to say shout out also to all of my brothers and sisters of Alpha Kappa Rho and different countries, different council, different chapter. Shout out ninyong tanan, lunglib kanon iban sa grasya sa inyo. Kung mga amigo, mga GS, mga vice GS, tanan no. Mga brad, kupot ng Ginoo, ayaw kalimot sa tong hierarchy, ang first God first ta kanunay no. So in everything we do, let us put God first. Unya walay lunglib mahitabo mga brad kung dili na tayo pataas ang Ginoo nga maoy sikreto sa life extension, maoy tinubdan sa kinabuhi. So atong isa ang ngalan sa Ginoo, God first, and of course siya Skeptron in arms, okay? Lunglib kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Shout out to Brother Jomar. Shout out ko sa pamilya, ako pamilya brother Isales family and Baruel family. Okay? Shout out Isales family and Barwell family. A greeting from Brother Jomar. Brad, i-pray ko nga dili ni madungog nga makawang lawang kung di mismo kinabuhi. Amen, amen. See, brother. Okay? So, and shout out also to Brother Kevin Banugo. Nag-atang na po siya. Blessed evening, Pastor James. Ato ning uso. Anong bigay? Naputor, Brad? Negros ni, klaro kayo. Dumagiti rin. Okay, makalagi. Blessed evening, Pastor James. Dumanon, salamat kayo sa Ginoo sa imong kinabuhi, sa imong pag-share sa balaang pulong sa tumbuhi nga Diyos. Watching from Dumaguete City, Negros Oriental, to God be all the glory. O makita mo diya sa Simbang Bisay. Regards ko, brother. God bless na sila sa kong pag-ampo. Pirminte na. Okay. So, shout out to 184,000 followers of Mabungahong Kristohanon. And so wala pa makasubscribe sa itong YouTube channel, you can subscribe. Free to subscribe. Ang link na sa caption na nga live, igsoon, Mabungahong Kristohanon gihapon. Okay? Ayaw tong Kristohanong Mabungahon na, wala na to, hack na to. So nga tong YouTube channel is Mabungahong Kristohanon, ang profile picture na ako ang asawa o ako. Okay? So free to subscribe, ang link makita nyo sa caption na nga live. After na nga live, igsoon ako ning i-download din, i-upload na ko dito sa atong YouTube channel kay mas dali ta dito magkita, mas dali, ma-save, ma-download, no? So, again, Mabungahong Kristohanon, no? Ang link nasa caption ni nga live, no? Free to subscribe sa itong new YouTube channel. Okay? So, let's proceed. Let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Let's welcome the presence of the Holy Spirit, knowing that without Him, we are nothing. Ang pulong sa Ginoo igsoon, dili nato basta-basta matugkad gamit sa itong kalibutanong kaalam. Gamit sa tong tawhanong kaalam sa kunsa ta ka smart, ka bright, mga igsoon bisag with highest honor ta summa cum laude or magna cum laude, without the help of the Holy Spirit and without heavenly wisdom, we cannot really interpret the word of God. No, mahimong literal ra nato, mahimong tawhanon. And shout out to Brother Bioy Litran from Davao ni siya. Mulabay na po media brad pero December pa. Salamat Pastor, ikaw gyud nagaguide nako nga magtarong nas mga binuhatan adlaw-adlaw himaya sa Ginoo. Abante ta brad. Kitang mga ningagi kabuang saon na gamiton punta sa Ginoo sa mga naas kangit-ngit. Praise God. So let's pray. Let's pray igsoon. Okay? Father in heaven, thank you so much Lord for another blessed opportunity. Laing kay gayunan Ginoo, chance, panahon nga imong gihatag ka namo aron mamalandong na usab sa imong balaang pulong. Salamat Lord, taliwala sa among kabisi, gitagaan minimong kadasig, kauhaw, kagutom sa imong pulong Ginoo. And Lord, this time before we start, before we proceed, Lord God, first and foremost, I pray, search our heart. Susiha mong kasing-kasing Ginoo, kinasuluran namo ang pagbati Ginoo. Susiha ang sulod namo kung nami mga butang sa sulod namo nga wala mi makabantay apan wala ka nalipay pa sa ilo ami Ginoo. Lord, limpyuhi among panudlanan nga espirituhanon aron among masalod aron makapinitrit gyud ang imong balaang pulong. Lord God, we admit that we are not perfect, and because of our imperfection sometimes magtuo mig sakto mi apan sayop day mi sa panan-aw nimo. So Lord God, limpyuhi among kasing-kasing karon, himo aming takos angayan mamati sa imong pulong, because your word is so holy.
According to your word in John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Ikaw kini mismo among isgutan. And Lord God, I pray tagami kasing-kasing madinawaton, mapainubsanon. Kasing-kasing nga dili lang inap igo maminaw but musunod. Kasing-kasing Ginoo nga doers gyud of your word, Lord God. Kay diha sa pagsunod naa ang breakthrough, na ang panalangin. Ikaw lamang among gipataas, Ginoo, wala mi nagpagarbo, nagpasidungog og tawo, simbahan, pundok, sekta, but the only name that we lift up tonight is the name of Jesus Christ, the name above all names, the King of Kings and Lord of Lords. Ikaw ug ikaw ug ikaw lamang among giisa karon, Ginoo. Dili pundok, simbahan, relihiyon. Ikaw lamang, Ginoo. And Lord, i-bless ang tanang viewers karon, Ginoo. Kutob sa makadungog, makakitaan ni nga live, bisang asang dapita ni maabot imong gahom ipabati, Ginoo. Let the power of your Holy Spirit will manifest to each one of us, to all the viewers, to all of the listeners in Jesus' name. Tagayo sab kami kaalam nga langit nun, Ginoo. Holy Spirit, this is your moment. We welcome you sa among pagabuhaton. Let your will be done. This is our prayer, Lord God, in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Praise God. So, this time, we have 129 viewers and counting. And again, shout out sa 184,000 followers o mabungaong Kristohanon. Padayon tang nag-abanti igsoon. And then, road to 200k. Sakto ba? Shout out, Brad Ber Castelio. Napaka-jinsan, Brad. Basim kita tawag, napaka-jinsan. Makita na puntaan December. Puhon, tugot sa Ginoo. Hallelujah. Praise God. So, let's start. Salamat sa Ginoo. Praise God. So, ang atong teksto, mga igsoon. Again, igsoon, paminaw mo. Kung naamoy kaila, friends here in Facebook, sa inyo ha, na kabalo mo nga ang iyang sitwasyon karon, posible nga magdala niya sa depression, you can mention him or her in the comment section, or maulaw ka, i-share lang ning live na to igsoon. Good evening po, Pastor, from Samar Police Provincial Office po, Pastor. Amin po. From brother, sir, in Zigob. Okay, thank you. Tanang mga kapulisan, daan mo sa prayer kabalo na mo. Eliseo Cordoba. Shout out, Brad, from Pangasinan. BJ Vizcaino, long live, Brad Pastor, long live, Sir Brother, uban, sa grasya sa kayo, Ginoo, long live. Okay. Sa patang uban diri. Okay. Pohon, Pastor, invite ka nako, Pastor, sa Thanksgiving sa among church. Shout out, Pastor, asa nga in church ninyo. From Brother Jezreel Cabuenas. So far, murag tulo ni ang naka-booking na ko ring Thanksgiving, brother. Pero speaker ko nila. Pero, excited po kay anak man makashare sa pulong sa ginamaw na itong kalipay. So let's start. Kay hapit na alas 9. Again, our topic for tonight is about depression, kung unsay sinugdanan, unsay hinungdan, kinsay nakaingon, or nganong ang tao ma-depress. Okay? Shout out, Pastor, from Tagum City. Sister, brother. Rachel Kagalitan Mataped. Okay. Praise God. So, ang atoang teksto is in English nila makita sa Philippians 4:8. Okay? So the Bible, the Word of God says here sa New Living Translation taigsoon, nagaingon din sa Philippians 4:8, and now, dear brothers and sisters, according to Saint Paul, one final thing, fix your thoughts on what is true, what is honorable and right, and pure, and lovely, and admirable. Think about things that are excellent and worthy of praise. Again, according to Saint Paul in the book of Philippians, chapter 4, verse 8, gaingon siya, and now, dear brothers and sisters, one final thing, sa katapusan, fix your thoughts on what is true, tinuod, honorable, wow, right, pure, lovely, admirable. Think about things that are excellent and worthy of praise. Ang Diyos magapanalangin siyang bala ang pulong. Okay? So, pinumduman ta mga igsoon tonight, since our topic is about depression.
Gipainumduman ta karon ni Apostol Pablo mga igsoon nga walay lain nga dapat huna-hunaon nato. Walay lain dapat isod, itisok, pasudlon, i-absorb sa itong una kung dili ang mga butang lang nga true. Okay? Whatever is, true. Tinuod. Okay? Honorable. Nindot kayo ba? Kagalang-galang. Honorable. Right. Matuod, tinuod. Maura na pure, putli, tinuod. Maura na lovely. May gugmaon, admirable nga ma-admire ka. Di ba? And excellent and worthy of praise ang ngayang daigon. Kung imo ni siyang ato ni siyang i-summarize nato, positibo ning mga butanga. Amen. Niyo si Pablo igsoon one final thing. Mga igsoon ko sa katapusan, mao ni timaniin ninyo. Huna-hunaa lamang, pasudla lamang sa inyong una-una, i-absorb lamang sa inyong una-una. Kanang mga butang ra nga maayo, matuod, tinuod, putli, angay daygon, kagalang-galang. Mga butang lamang nga positibo ang tugutan ninyo nga musod sa inyong una-una. Muna ikingon ni Pablo, why? Because kung naagali masaag diya mga negatibo igsoon, ang negatibo manggod nga una-una igsoon nga musulod sa kong kasing-kasing, musugot mo sa dili, maunay una, maunay kasagaran, maunay sinugdanan, maunay pultahan sa depresyon. Okay? So atong gisgutan dire igsoon ang angay natong huna-hunaon kung sa dapat atong huna-hunaon kay naman ang atong huna-hunaon igsoon mo play ni siya og very important role. Mao ni siya posible nga tay-tayan yawe or pultahan ngang tao ma-depress or dili ma-depress. Diri tanan sa mind because our mind is the battlefield. Pero before na sa atong huna-huna mas musod sila. Before na mo absorb sa itong una-una, arisa na sa atong mag-start, kinaunahan yun igsoon. No? Kaya nagisgot man tag-depression. Tonight, this evening, igsoon ang depression atong isgutan. Kay daghang na depresro ning approach nako nagpaampo, naglibog, na-depress, kay gibiyaag bana, gibiyaag asawa, adik-adik ang anak, palahubog ang bana. No? Na-depress kay way trabaho, wala kapasar sa board, nakapasar sa board, wala kapasar pag pang-apply something. There are so many situation nga naa sila karon nga na-depress sila. O karon ikson atong isgutan kung man gyud nag-start ang depress before nato i-proceed tong katong mga positibong butang nga isulod sa tong una. Una mao ni. Ang depression unang-una mag-start na sa atong mata. Basi nakuratan mo karon pa mo kadungog kani mata. Unsa man ang mata, ang ato adang mata mao ni gitawag og windows of our soul. Okay? According to the Bible. Ang mata igsoon, gamay ra ni. Ang mata pwede ni siya maka-cause pod og hinungdan nga makasala tagdag ko nga ihatod tas impierno. Ang mata igsoon pwede maghatod nato sa kadaugan og kalaglagan. Ug ang mata pwede, posible, diha magsugod ang depression. Tagaan ta mong example mga igsoon. Okay? Now, example lang, gibiyaan kag bana kay imong bana nangabit. No, ikaw lang usa ang nagbuhi sa imong anak karon. Imong bana igsoon ning kuyog ni kumare. Tuwa didto nag-uban sila og asarong dapita. Wala na mo'y kontak, wala na isustinto ang imong anak, ikaw na lang nagbuhi uban sa grasya sa Ginoo. Now, the moment you focus ang imong mata nagsigig tan-aw sa imong sitwasyon, imong mata nagsigig tan-aw sa imong kahimtang igsoon, diha na magsugod. Mao ni akong giingon igsoon, diha magsugod ang depresyon igsoon, posible nga diha mablihan sa tong mata. Kung unsa atong makita, musod sa tong una-una. Kuha sa mata gina igsoon. Makita na to nga atong kahimtang luoy kay ko. Akong utang dako kayo, prisuhonon ko. Akong mga anak badlungon kayo. Akong bana palahubog kayo. Di ba? Adik-adik. Di ba? Akong bana nasakpan ako nga naikabit, akong asawa naikabit, something na. Mata ang nakita. Nakakita kag negatibo. Paminaw mga igsoon. Once makakita imong mata og negatibo, unya ang kanang negatibo nga imong makitaan, imong i-absorb. Diha na makabaton og pultahan ang spirit of depression. Diha na makabaton igsoon og agianan ang panuway, ang yawa og timani ang yawa, perting yawa gina siya. Og ang yawa sama sa leyon nga nagmulog, nagsigig pangitag tukbunon, way tugpa, way tugtog, tama kanunay ang yawa, sigig hupo-hupo, sigig libot-libot. Once makakita siya igsoon, makabantay siya.
Nga sadyang nagtanaw ka sa imong negatibong sitwasyon and you allow that negative situation to situation nga ni absorb sa imong mind igsoon. Ang atong teksto ganina ingon si Pablo, one final thing, mauni pasudla sa inyong unahuna mga positibo lamang. Again, ingon si Pablo kanato sa tong teksto karon, ang dapat i-absorb nato pasudlon, tugutan nga mo sulod sa tong unahuna igsoon, mo enter sa tong mind igsoon. Walay lain kung dili mga positibong butang, unsa to, mga butang nga mga angayng daygon, no? Honorable, sa pato pure, no? Mga maayong butang, puro ra positibo. But then, tungod sa imong mata, nagtanaw ka sa imong sitwasyon nga negatibo, nagtanaw ka sa listahan sa imong utang dako kayo, nagtanaw ka sa imong anak nga mga adik-adik, nagtanaw ka sa imong bana nga chicks boy, nagtanaw ka sa imong banang palahubog, sigig suka-suka, nagtanaw ka sa mga circumstances, sitwasyon na kahimtang nimo karon igsoon. Negatibo man na sila kahimtang. And then tungod sa imong mata, nagsigig focus, ang imong nakita, gipasulod nimo sa imong unahuna, diha na, wa ka kabantay nga, mauna daytoy agianan igsoon. Naghimo, nagkagpultahan, agianan para sa depression. The truth is this, depression is a choice. Pwede man ta di ma-depress, bisan naata sa grabing kalisod. Basta di nimo tugutan ang mga negatibo nga musulod sa imong unahuna. Once musulod sa imong unahuna ang mga negatibong butang, ang mga hopeless situation nga nakita nimo sa imong mata, imong gialaw nga mingsulod sa imong unahuna, di kalikayan ang nasa imong unahuna musulod sa imong kasing-kasing. And the moment the negative thoughts will enter into your heart igsoon, diha na magsugod. Because according to the word of God igsoon, kung unsa nas kasing-kasing mo gawas, mauna na numulihok na ka, maunang ma-depress na ka, matandog na imong pagbati, imong emosyon, mangita na kagpisi, mangita na kagbakos, mangita na kaghabog nga lugar kay mulukso ka, and then musulod ito, mo trigger na ng suicidal thoughts nga naman, nagsugod sa mata, mo nang pagbantay igsoon, kung unsa imong makita nga negatibo, ayaw itugot nga imong dalhon, i-absorb sa imong unahuna, kay wan, musod na sa imong unahuna igsoon, musod na sa kasing-kasing, matrigger na hantod, ma-depress ka. Mao na niingon si Pablo again sa one final thing. Okay, sige ingon niya. Fix your thoughts on what is true. True is positive. Okay? And then fix your thoughts on what is true and honorable and right. Puro ni positibo. And pure, putli. No? Things that are excellent and worthy of praise. Puro negatibo. Kung imo nang isamares, iyon puro to mga positibong butang. Gidasig ta ni Pablo nga wala tay laing pasudlon sa tong una kung dili puro lang positibo. Kung makadungog kag istorya nga dili mayo, ayaw i-absorb, basura na, og dili ka basurahan, dili ka traskan, templo ka sa Dios, balaan ka. Amen. Ayaw palipat, pailad, lipat-lipat ka, kami igsoon. There are so many times, there are so many situations nga matrigger ang depression. Daghan mig madungog sa una mga istorya nga dili maayo. Ihapak namo, gigama-gamaan mi istorya, gimarites, gidaot mi. But we never allow that negative things nga mo absorb sa mga una. That is why there is no room, walay lugar, walay luna sa depression. Kay kami mismo, gipili na mo, choice na mo nga di na mo pasudlon ang mga negatibo sa among una. Once makita mig negatibo, amo ding i-divert into positive. Makakita mig problema, amo ding himuon nga oportunidad ni sa Ginoo nga maghimo siya milagro. We love problems because we believe that in that situation ma-reveal ang glory, ang miracle ni Lord. Di ko mahadlok og problema igsoon. Every time nga magkakita mi sa mga akong asawa igsoon og mga problema, mga paglutos, mga dili maayong sitwasyon, thank God, ikaw na po ni Ginoo. Mulihok na po ka. Amen. Ingana ta igsoon, magbantay ka atong mata. Diri gyud na mag-start sa mata o sa atong dunggan. No? Usay makadungog tag mga sakit nga istorya. No? Wa na kay paglao, mao na no. Ngano unsay inungdan igsoon nga naghikog ko, nag-attempt kog suicide atong panahon nga salbahis ko. Tungod kay among mga silingan mo ingon nga kanang anak ug pastor, baka na ba kanang criminology student. Grabe adika na itanawang mata nagsiga. Ang naong piyahok kayo, wa nay ka og maon, adika kawatan ra ba kun na. Ayaw din mo kumbensa na og musod na sa inyong bahay. Taguin yung cellphone, taguin na diha ang inyong alahas, inyong relo, sapatos kay kawatan daw na.
pasuapan na niya siya na, ay mo kumpiyansa na, wanay kaugmaon, magdadara ba nag-armas, no, siga kay mata, ay mo paduol na, ginganaan ko sa una, no? Nakadungog ko mismo sa ilang gisulti, wa ko'y paglaom ang akong kapadulungan, way lain, prisuhan, rehab, or minteryo. Kung dili ko makapatay, mapatay daw ko. Or madakpan ko kay naninda man kog Cebu sa una igsoon. Puro negatibo akong madungog. And those negative things, negative comments, igsoon. Negative opinions from other people around me. Gi-absorb na ko sa kung una-una. Di naglagot ko, na-depress ko. There's so many times akong gibangga akong motor, pero buhi ko. Matuning ko, pamatyon ko ni mga tawanan ni, no? Na-depress ko, igsoon. Dagang higayon nga gusto na nako bugtoon akong kinabuhi, ikapoy na ko. Why? Because of those comments. Because of those opinions of other people nga negatibo, gi-absorb na to. Nako, igsoon. Lesson, ang depresyon magsugod sa atong nakita o sa atong nadungog. Kuha? Ang depresyon magsugod sa unsa atong nakita o unsa atong nadungog. Pero depende nimo. Because for me, depression is a choice. Pwede man ka nakakita ka og mga negatibong butang. Pwede ka nakakita og mga dagkoeng problema. But it's up to you kung imo ba nang dibdibon. Imo ba nang isod sa imong una-una, ipadagan sa kasing-kasing. Imo ba nang dawatong basura igsoon. It's up to you kung imong nadungog nga sakit kayo, imo ba nang isod sa imong utok, una-una din ipasod sa kasing-kasing. The moment you welcome, okay? Imong gitugutan nga ma-absorb ang mga negatibo nga sitwasyon sa imong una-una. Prangkahan di ka igsoon. Imong gitagaan nimo igsoon og pultahan. Gitagaan nimo igsoon og higayon. Gitagaan nimo og doroy agianan, entry point ang depression. That is why Apostle Paul encourages us tonight. Mao lamang huna-hunaa mga igsoon ang mga butang nga mga halangdon. Mga butang nga matuod, mga butang nga tinuod, mga butang nga putli. In other words, puro lamang mga positibo nga butang i-absorb sa imong una-una. Ayaw tuguti igsoon nga ang imong sitwasyon nga grabe ka lisod, imong sitwasyon nga grabe ka ngilad, grabe ka sakit, imong tutukag mayo, nyaning sulod sa imong una-una igsoon. Imong gi-absorb mga negatibo. The moment you allow negative thoughts igsoon to enter into your mind, maunay makatrigger igsoon, maunay sinugdanan sa depresyon. Kitang tanan igsoon naman tayo makita negatibo. Kitang tanan igsoon makadungog bantag sakit. Until this time igsoon napa koy ubang madungog, mga dili maayo against me. Usay gili magkaunahon ko nya. Wala ko lingaw nun ako. Kanay matawhan na ingon-inginon ko nila nga nilabong sa unang adik-adik pa ko, pamusilon ko ni mo nang Jesus name akong rebuke kon. Ana bitaw nga naman, di dyan nakalikayan igsoon. Sa biyahe, sa dalan, padulong, di kalikayan na ana. No? Na yung mga mubaybiay, mutamay, mudaot na to. Depende ra na igsoon sa pagdawat na to. Amen. Mao na niingon sad si Pablo. Si Pablo expert og mga depression. Mao na niingon si Pablo sa Roma 12:2, familiar mo ani. Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Tanawa? Gusto si Paul nga atong i-renew atong mind igsoon. Amen. Once atong mind na renew by the word of God, no? Again, once atong mind na renew by the word of God, every time nga naay negatibo nga butang muhampak sa imong nahuna, magplano nga musulod igsoon. Tungod kay imong mind na renew naman, murag kana bitawng kamao na ka, murag adjustable bitaw ka. Ang mura dali ra nimo balihon ba, example makita kag negatibo, dali ra ka kay it will turn into positive nga naman because our mind na renew na siya. Ako na ning gibalik-balik igsoon, our mind is the battlefield diri magsugod ang depression. I mean, diri sa mata ug sa dadungog unya ari na ihatod sa atong una-una. Mao na igsoon kinahanglan nga i-renew jud nato atong mind igsoon through by the word of God. So, atong tugutan igsoon nga way laing mo puno mag-awas sa atong una-una pulong sa Ginoo. Mga bersikulo. Amen. Pulong sa Ginoo igsoon. So, that is why tonight I just want to encourage everyone again and again. Take time igsoon. Tagaig time si Lord sa iyang word igsoon. Because the moment we meditate the word of God day and night according to Joshua 1:8, okay? Day and night, and then the more ang word ni Lord igsoon ning absorb tutong ning sud ning puno nagawas-awas na siya. Mao na nga there's no room for negative thoughts. Ngano man naghari man diri ang positibo. Naghari man diri igsoon ang pulong sa Ginoo. Mao ni siya taming, mao ni siya musagang sa depression igsoon. Amen.
Kay ang depression mag-start sa mata, mag-start sa itong nadungog. Unsa itong makita, igsoon. Unsa itong nadungog nga sakit ka igsoon. Pero, diha rakutod, nakakita ratang nakadungog. Pero kung sa hunahuna, ragidaog na nato. Why? Kay na-renew naman itong hunahuna, no? Mauna nga, dili siya basta-basta makasulod. Kay naghari diri pulong sa Ginoo. Mohampak na depression kintahay, no? Magsugod kintahay na nga, way paglawa na kay mahanam na nga, wa na kay paglaom. Di ba? Negative thoughts, wa kay paglaom. Nakita ni mo yung sitwasyon, lisod kayo. Nakadungog ka sa mga pulong, nga wa na kay paglaom na imong kinabuhi, mauna na salot ka, tilingban ka, mauna, gibiyaan kag bana, gibiyaan kag asawa, imong anak, mga badlungon, imong mga anak, palahubog, imong banang palahubog, way batasan, mga salbahes, di ba? Mauna yung mga negatibong una-una igsoon. No? Negatibong una-una. Pero kung imong una-una po digson, puno sa pulong sa Ginoo. Puno sa mga positibong butang or mga pulong sa paglaom, ng pulong sa Ginoo. Bisag unsa pa na igsoon ka, dautan nga imong nadungog igsoon. Example, moingon nang nakinadunggan, imong bana salbay, imong bana babaero, imong bana palahubog. Pero ihapak sa imong dalunggan, nya wa may lain ang receiver, ang ato una-una, no? Pero inig-attempt niya igsoon sa imong unahuna, kanang imong, listen, look at me, sadyang makadungog na ka, igsoon, sa istorya sa mga tao, nga ang ilang gingon, imong bana palahubog, imong bana babaero, imong bana kawatan, imong bana kriminal, gigag prison, imong bana mauna, way paglaom, wa mo'y maayong ugma, sadyang makadungog ka na igsoon. Tungod kay imong mind, puno man sa pulong sa Ginoo, because you meditate the word of God day and night man. So imong mind na puno sa mga bersikulo, pulong sa Ginoo. Inighapak na ana sa imong dalunggan, musuod sa imong unahuna, maglisod siya. Kay nigsulod niya sa unahuna, di na dawaton, nga naman, imong unahuna, puno sa pulong sa Ginoo. Una, yung mo counter na igsoon, na may gingon sa pulong sa Ginoo. Humanly speaking, it is impossible, but with God, all things are possible. So, makounter siya. So, bisag unsa ka, makadiscourage ang imong nadungog. Tungod kay puno ka sa pulong sa Ginoo, imong utok, imong unahuna igsoon. Bisag hopeless nga pulong ang imong nadungog. Ang imong utok ni ingon man nga, with God, all things are possible. Bisag ni ingon na sila, akong bana palahubog, akong bana maldito, akong bana babaero, akong bana mauna. All things are, with God, all things are possible. Moabot rang panahon, nga bag-uhon na sa Ginoo. So walay luna, tong negatibo. Di kasod ang basura, dili kasod ang espiritu sa depression. That is why, I encourage you tonight, Igsoon, puna ang yung huna-huna sa pulong sa Ginoo. Mga butang positibo, pulong sa Ginoo na. Mga pulong nga makahatag og paglaom arena sa pulong sa Ginoo. Amen. Muhapak na putong dili mayo. Mapriso na siya kay dako kay utang, wala na pangita. Pero puno man ka sa pulong sa Ginoo. Niyang pulong sa Ginoo nag-ingon man, the Lord is my shepherd, I shall not want. Dili ko kamo pasagyan ug dili ko kamo biyaan. Silver and gold are mine. Mga bersikulo man na. Diba? And my God shall supply all my needs according to His riches. Diba? Tawagon mo ako mo tubag ka niya, puro na bersikulo. Di ka penetrate ang mga negatibo igsoon, ang mga pana sa kaaway ni Satanas nga mauuntay agianan, posibleng pultahan sa depression, dili kasud nga naman di ka penetrate. Why? Because our mind are filled with the word of God, with positive words igsoon, word of hope nga nasa pulong sa Ginoo. Amen. Diri ra na tama na igsoon. Ug na kay makita nakasakop ka, ay akong bana nasakban ako. Akong asawa nakakita, pero dili ka madala sa imong makita. Kaysa dang nakakita kag negatibo, naman po'y positibo nga nakasud sa imong unahuna. Mudaog man jud na kanunay ang pulong sa Ginoo. Na kay nakitang di maayo makaunahuna din ka. Romans 8:28 na ikatuyuan ang Ginoo. Di ba na? Makasukol ka sa lain-lain nga mga negatibong mga huna-huna nga mo trigger nimo. Nga naman, kayo kung ang atong una-huna puno sa mga pulong sa Ginoo, pulong positibo. Sakto si Solomon. Sakto si Pablo. Nga way lain dapat mo absorb sa itong una-huna. Mga pulong positibo, pulong sa Ginoo. Kay once naa na siya nakapuno sa itong una-huna kanunay, igsoon, there's no room for negative thoughts nga maoy silbi nga maghatag og entry point or doorway that leads to depression. Amen. Kay lahi naman, kay renew naman. Once ang word ni Lord igsoon, na kanunay sa itong hunahuna, nas kanunay sa itong utok ma,
then our mind will renew. Ma-renew siya igsoon, no? And then once ma-renew atong mind igsoon, lahi ang atong panglantaw na. Dili na ta pariha maghuna-huna sa mga tao nga naa sa kalibutan karon. Dili na makalibutanon atong una-huna igsoon. Dili ta basta-basta mapiktuhan. Once na-renew na ang atong una-huna, pinagi sa pulong sa Ginoo. Because ang nakasanayan sa mga tao sa kalibutan igsoon, once makakita sila mga butang nga makapaluya nila mga sakit kay negatibo, ila din ang pasudlon sa diyang ning sudsaw na huna nangutang daig tanduay ning palit daig shabu aron magpakalma ning adto daig bidyukihan nagtagay dito nagsabak-sabak og babae aron makalma daw ingana ang mindset sa mga tao nga ang ilang una-una wala na puno sa pulong sa Ginoo. Pero para nato kita nga mga Kristohanon igsoon nga kanunay puno sa pulong sa Ginoo ang atong una-una igsoon. Kanunay ni-absorb sa atong una-una ning sulod, ning enter, pulong sa Ginoo, mga pulong positibo. Dili ka basta-basta igsoon. Okay, madala or mudawat sa mga negatibo. Puno man, no? Norom ops, puno mi dire. Amen. Ingana, mao na nga tunahit. Ako man encourage igsoon. Diri ra na tanan, no? Depression is a choice. Narani mo kung imo siyang dawaton. Pasudlon gali na nimo ang negatibo. Yes, siguro sakit imong sitwasyon karon dili lalim. Dili lalim bitaw pero timan ini. Kristohanon ka na kay Ginoo sa tanan nimong gubat, sa tanan nimong battles nag-uban nimo si Lord. Kasama mo ang Dios nganong maghadlok man ka. No? Once si Lord kauban nimo, everything is under His control. Unsa? Di ba? Kinumdum ka igsoon, katong unos kusog kayo. Mga unos nga kusog kayo, hapit malunod ang barko. Pero tungod kay si Lord, si Jesus, nasa sa bangka, sa sakayan. Kontrolado niyang sitwasyon. Anak sad ka igsoon, no? Naa kay Kristo, naa kay Ginoo, Kristohanon kaayo. Padalaan ang nakita sa imong mata nga makapaluyan nimo. Sa imong nadungog nga makapaluyan, makapadepress. No! Ayaw na tuguti, basura na. Ug dili ka basurahan, dili ka traskan, timplo ka sa Dios, mong lawas, balaan ang pingin na. Kung dili ug naa man kay gustong ipasulod, ipa-absorb sa imong una mga pulong lamang nga maayo, positibo, ang daygon sa gingon ni Paul, mga pulong nga putli, yes, matuod, tinuod. Labaw sa tanan pulong sa Ginoo. Because the moment atong mayan puno sa pulong sa Ginoo, so nag-awas kanunay. Way luna, way lugar, way agianan ang panuway, mga negatibong thoughts nga makakos og depression dili. No? Pero kung imo ginang tugutan igsoon, sara na nimo. Because as what I have said, depression is a choice. Magpada ka sa imong sitwasyon nga gibiyaan kag bana, broken family, mauna, grabe, no? Sige kag tan-aw nya, the more ba ka mo tan-aw, the more na mo sud sa imong nahuna, pildi jud ka. Choice nato na igsoon. Pero kung imo na siyang kanang kuan bitaw di nimo pasudlon, choice pud nimo. Choice nimo nga imong pasudlon ang negatibong hunahuna or imong ipagawas. Di nimo dawaton. Choice na nimo. Amen. That is why nag-ingon ang Old Testament nga even death and life nasa tong pagpili. Kamatayon o kinabuhi, panalangin kuno og tunglo naa sa tong pagpili because God gives us freedom to do whatever we wanted to do. Amen. So, mao na ang igsoon nga akong ikadasig ninyo, choose life. Amen. Choose blessing. Choose positive. Choose the word of God to absorb in your mind, not negative words, igsoon. Negative thoughts. The moment we only allow positive words or positive thoughts or word of God nga mo absorb sa tungon huna, then there's no room for depression, igsoon. Bisag sakit na kay mong sitwasyon pero puno man ka sa pulong sa Ginoo. Bisag unsa ka lisod way paglaom imong tan-aw naagi paglaom. Nay katuyuan ng Ginoo ingana ta magunahuna. Nay katuyuan ng Ginoo. Mulurang raning tanan nga unos, di ni magdugay. Nay buhaton si Lord ani akong sitwasyon. He will always make a way because He is a way maker. He is a miracle worker. He is the same yesterday, today, and forever. Ingana ka magunahuna imong mindset. Why? Because your mind is filled with the Word of God. Amen. That is why, again, I want to encourage everyone who are watching this time. Puna, imong unahon na igsoon. Puna sa pulong sa Ginoo. Ayaw tuguti, ayaw dawata ang mga pana sa demonyo.
Bisag unsay madungog nimo, once ang imong madungog sakit, once imong madungog sakit, igsuon makapa-discourage nimo, no? Makapaluya nimo, ayaw dawata. Amen. Ayaw dawata, ayaw pasudla. Kay once imo nang dawato nung musod na sa imong una, mao na silbing pultahan sa depresyon. Pero kung di na nimo pasudlon, nya imong ipasud ang pulong sa Ginoo, naghatag og paglaom, imo nang sagngon sa pulong sa Ginoo igsoon. Dili og dili nakasulod, so waylo na ang depresyon nimo. Matingala ng mga tao nga dako kay kag utang, pero mura ra man kag way utang, malipayon. No? Bisag gibiyaan kag bana pero nag-enjoy ka nga nagatiman sa imong anak. Enjoy ka nga nang ginabuhi, nagtrabaho bisag nag-inusara, ngano man, because your mind is filled with the word of God, puno sa pulong sa Ginoo. Way na ang mga negatibo, puro man positibo naghari. Mao na igsuon nga malipayon ka kanunay ug na kay kalinaw taliwala sa unos. Walay depression nga word. Walay depresyon sa bokabularyo sa tinuod nga Kristohanon nga ilang unahuna puno sa pulong sa Ginoo. Walay word nga depresyon sa ilahang bokabularyo. Amen. Kundili ang iyang word nga na dito is paglaom, milagro, pag-asa. Di ba? Ana igsoon. Amen. So again, depression is a choice. Tanang ng viewers karon di ako kailan, wa ko kaibaw sa yung situation na if ever you are in a situation this time nga sometimes matrigger ang suicidal thoughts, choice ra na nato igsoon, choice ra na nato. But if we will block that negative thoughts by the word of God, di gyud na kasulod. Choice nato igsoon nga muhilak ta, magguol ta panahon sa kawaladon. Pwede man sad ta mo katawa. Di ba? Choice ra ginato tanan, no. Mao na igsuon nga ningon si Pablo. One final thing, no. Punang yung nahuna sa mga butang matuod, maayo ang daygon, mga butang nga tinuod. Pulong sa Ginoo ipuno sa inyong nahuna. Kabalo si Pablo nga mao nay sekreto sa malipayon nga kinabuhi. Kabalo si Pablo igsoon nga mao nay sekreto nga dili makapenetrate ang depresyon. Kay inig-attempt niya sulod igsoon, puno man ka sa pulong sa Ginoo. Puno man ka igsoon sa mga positibong butang. Pildi jud na kanunay ang negatibo sa positibo. Amen. Pildi jud kanunay ang kangit-ngit sa kahayag. That is why tonight I want to encourage everyone, to all of the viewers this time. Labi na karon nga ingon sila naata sa crisis, naata sa mga problema, kalisdanan igsoon. Puno nato itong nahuna kanunay sa pulong sa Ginoo. Timan iyang gingon ni Joshua 1:8, ayaw ibulag igsoon. Day and night meditate the word of God. Let the word of God mo absorb sa imong nahuna. Because the moment we face situation nga pwede makadepress nato, katong word of God nga nakapuno nato, matoy silbing taming sa tong nahuna. Kay before ta ma-depress, ari na sunahuna una mo sulod. Pero kung atong nahuna puno kanunay sa pulong sa Ginoo, sagnon ang mga daotang unahuna nga maoy makapatrigger nga ma-depress ta. Sagnon igsoon sa mga pulong sa paglaom, sagnon sa mga pulong nga makahatag igsoon ug kadasig di ta maluya igsoon. Amen. Tungod sa pulong sa Ginoo nga nakapuno sa tuang hunahuna kanunay. And for that, there's no room for depression igsoon. Walay lugar, walay luna ang depression. Taliwala sa kagubot, kalisod sa palibot, magpuyo ta nga malipayon og malinawon with the presence of the Lord. Amen. Nganong na-depress ko sa una, wa man ko'y Ginoo. Sa panahon nga maluya ko, sa panahon nga nako sa kagulanan, sa panahon nga buwagan kog uyab, palit day ko usa ka putos, magsulo day ko, maginom-inom day ko gamay kanang dili jumbo nga redors, tagay-tagay sigarilyo. Nya og maluya na po, palit na po ko, mag-rugby na po ko, mag-bulkasil, mag-marijuana, mag-sirap. Adto man ko dagan, mao tong na-depress ko. No? Akong gitugutan nga mo absorb ang negatibo sa kong nahuna, nga wa kay paglaom, batik ag naong, gibugang kag uyab, akong gisugtugutan. But now, karon igsoon nga nana ko'y Ginoo, every time nga mo strike ang negative thoughts, dili nako tugutan nga musod. Sagno nako sa pulong sa Ginoo. Wa kay kwarta, my God shall supply all my needs, Satan. Okay? Sagno nako dayon. Luoy kay ka, no, luoy, anak sa Ginoo. Sagnon, puno man. Amen again.
I just want to remind everyone, to all the viewers this time who are watching, let your mind be filled with the Word of God, no? So taliwala sa imong kabisi, spend time in the Word of God, tagay panahon ang pulong sa Ginoo. At tubang nga kanunay ang pulong sa Ginoo. Paminaw pirmi aning live na to nga mga replay, mga video sa atong YouTube channel, no? Kay kung unsa ang imong gitanaw gipaminaw, mao punay kanunay mo puno. Kung imong gitanaw kanunay sa social media, sige tanaw mga katawanan, sige tanaw mga trending, ala unsa man yung mga kuan, mga upa, unsa man diri mga gitanaw mga Korean nobela, mao na mo absorb sa imong una-una. Mao nang posible nga makasod ang panuway. Pero kung gusto ka igsoon nga lig-on ka panahon sa mga negatibong una-una igsoon. Kung gusto ka igsoon nga way lugar ang depresyon igsoon, puna kanunay. Amen. Mga bakante ka hala, ayo gitugot nga dili ka makabasa og pulong sa Ginoo. Kay the more we spend time in the Word of God, the more na siya yung Word mo absorb. Mo puno. Because every now and then, kita ang Kristohanon, we are the primary target of the devil. Every now and then, every second, every minute, every hours, every day, bisan ini katulog na to, kabantay mo, bisag matug mo, magdamgo, tag nilad. Why? Satan's really want to attack us, want to destroy us. That is why we need to be filled with God's Word in our mind, igsoon. Aron makasagang kay ang sala, diri na tanan. Magsugod mo sud. Diri na ayagon before mo sud sa kasing-kasing. Imong nakita og nadungog, diri na taman. Kung puno ta sa pulong sa Ginoo, automatically mablakan, well protected atong mind sa mga negativities. Why? Because we are filled with the Word of God. Kuha ninyo. Maunay taming na to against depression, the Word of God. So yo itugot igsoon nga mukang ka sa Bible reading. No, kay pirmi ra ka naglingaw-lingaw, no? Pirmi ka nangita sa trending nawa na ka sa Bible reading, no? Paminaw mo bisag unsa nga mga wali, as long as makatabang sa spiritual life nimo, makatabang sa inyong spiritual maturity igsoon. Diri na. Kay once puno ta sa pulong sa Ginoo igsoon, well protected ta, natay taming against negative thoughts nga maka-trigger sa depression. As what I have said, depression is a choice. Pwede nato dawaton, pwede sad nato rebukon, pwede nato ignore in Jesus name. Amen. Again, wa ko kibaw igsoon kung uban niyo diha nagtan-aw na amo sa situation nga na-depress mo. Then this is for you. Igsoon, tawar ta natay pagbati ug mapadatas tong pagbati ma-depress gyud ta. Apan kung tugutan nato ang pulong sa Ginoo mo kontrol sa atong pagbati igsoon, dili kay ang tong pagbati may mo kontrol nato, posible nga ang depression dili ka penetrate. That is why Apostle Paul said, maulamang pasudla sa inyong unahuna ang mga butang nga maayo, matuod, positibo, ang ayang daygon, putli, mga maayong hunahuna lamang pulong sa Ginoo. Amen. Because once the Word of God makapuno sa itong kasing-kasing gunahuna, dili basta-basta makasulod, makapenetrate ang negatibo. Because as what I have said, ang negatibo pildi na sa positibo, pildi na sa pulong sa Ginoo. Ang kangit-ngit pildi sa kahayag. Amen. So, ug naay nagtanaw karon diri nga gibati nimo nga depressed jud ka. Buhi pa man ka? Napanay paglaom? Gibati mo, pastor, ako gini depressed ko. Yes, igsoon, brother and sister, ikaw na depressed, naka-feel ka depression this time. Timan nakaginhawa pa ka. Meaning, naibuhaton si Lord sa imong situation. But still, the choice is ours. No? Ayaw itugot nga mo penetrate ng mga huna-huna nga maka-trigger sa imong depression. But open your Bible. Listen to worship song. Kanta, awit sa Ginoo. Worship God in the midst of the storms that you are in right now. Tinga ka, malanay ng depression. And then, take time to read, to meditate the Word of God. Tuguti mong unahuna nga mapuno. Ang mo-absorb sa imong unahuna, mga positibo lamang, pulong sa Ginoo. Amen? Kay walay luna ng mga pulong gikan sa demonyo. Dili na makapenetrate once our mind are filled with the Word of God. Filled with the word of wisdom. Filled with word of hope. Paglaom. Amen. Di ka basta-basta dag-on sa depression. Kung dili tamaka na nimong espiritu sa depression, mailisa na og espiritu nga magmadaugon. Amen. Maka-overcome ka igsoon. Again,
Kitang tanan ng tao rata, natay pagbati, natay kasing-kasing. No, maka-feel ta og kasakit. Labi na og bugat kay itong sitwasyon, pero na si Lord. Gitudluan ta karon nga choice nato na. Choice nimo nga sa tanan nga mga na-depress karon nagtan-aw. Choice na nimo nga magpabilin ba ka diha nga depress or mukawas ka, mugawas ka ug mangayo kag tabang sa Ginoo. Mudagan ka sa Ginoo, mubasa ka sa iyang pulong, ug puno nimo ang imong unahuna sa mga pulong sa Ginoo na lang. Ug di nimo tugutan ang mga negatibo. Choice ra gyapon na nimo. Kung imong tugutan nga pulong sa Ginoo ug imo puno nimo din, imo ra po ng choice. Imong gipili nga wa nimo gidawat ang depression. But if you allow negative thoughts to enter, to absorb in your mind, then imong gidawat ang depression. Choice ra gyud na nato. But as what I have said, kung puno ta kanunay sa pulong sa Ginoo, kanang pulong sa Ginoo may nagsilbing protector nato, murag helmet bitaw. May nagsilbing taming nato nga makasagang ta. Sa panahon nga naay mga dark bitaw, mga pana sa kaaway nga negatibo nga makatrigger sa depression, mura ta og nagsagang bitaw, taming dili makapenetrate. Why? Because our mind is filled with the Word of God. That is why tonight I just want to encourage everyone, to all of the viewers this time, take time to read the Word of God. Kung may Biblia, asa man yung address dahil daghan dire bitaw. Nakapitaw tinuod, no? So, igsoon, tagay-higayon ang Ginoo. Makig-date ka ni Lord, one-on-one ni Lord, and then, magpapuno kanunay sa presence ni Lord, worship the Lord. O gusahay, kay bugat na kayo, imong problema, sakit na kayo, di na kakakanta, paminaw na lang, worship song. And then sabay o kanta sa worship song igsoon. Then ang kalinaw o kalipay mo tumaw, mutungha sa imong kasing-kasing, mawala ang depression. And kung naamay nagtan-aw karon nga na-depress ka, yes, dili pa man ulahing tanan, so pwede ka mo gawas sa depression igsoon. Then kuha ito og leksyon, baliki sa uno nganong na-depress ka, di ba? Tungod kay nadaka sa imong nakita og nadungog, di ba? Yang imong nakita og nadungog imong gi-absorb. But this time, ayaw na natuguti. Ayaw pasudla ang negatibo, ilisi og mga pulong sa paglaom. Punay mo una sa pulong sa Ginoo. Matinga ka, gaan kayo. Sig naa ka taliwala sa mga unos, gaan imong pamati, kalmado ka. Why? Kay ang pulong sa Ginoo magudigson maghatag na tog paglaom. Ang pulong sa Ginoo maghatag na tog security. Nga bisan naatas kalisdanan natay kisiguraduhan kay naatas sa kamot sa kaytas-an. Amen. Ug walay laing pinaka-secured. Walay laing pinaka-safety kanang natas kamot sa Ginoo. Ug ato nang ma-feel once we are filled with the Word of God. Amen. Let's pray. Hallelujah. Father in heaven, thank you so much again, Lord, for your Word. Salamat sa imong balaang pulong among nadungog karon. Salamat sa imong mensahe. Holy Spirit, thank you so much for your holy presence nga among nabati karon. Salamat, Lord, sa imong mensahe about depression nga pwede ra day midili ma-depress. It's all up to us. It's our choice, Lord God. So, Lord, I pray to all of the viewers this time, Ginoo, nga kanunay gid mi muhatag og higayon, Lord God, sa imong pulong, Ginoo. Taliwala sa among kabisi, Ginoo, dili jud mi magpakang-a sa pulong nimo, Ginoo. Kay once kanunay mi magbasa sa pulong nimo, mamalandong, Ginoo. The more ang imong pulong, Lord, mo absorb sa mga una-una, mo puno sa mga una-una, mo sulod sa mga una-una. Ug once imong pulong, Ginoo, mo ay nagkapuno sa mga una-una. Walay lugar ang mga negatibong una-una. Walay lugar ang mga huna-huna nga makakos namo og depression, Lord God. Tungod kay imong pulong naghari, musagang kini, mahimong taming, Ginoo, sa tanang mga negatibo nga pulong or negatibo nga huna-huna. Lord, thank you sa wisdom nga imong gihatag kanamo tonight, Lord God. Usa ka pamaagi aron malikayan namo ang depression. Usa ka pamaagi, Ginoo, aron dili namo mahatagan og pultahan or agianan ang depression, Ginoo. Puno namo kanunay sa imong pulong. Puno namo kanunay sa mga positibong butang or hunahuna ang among hunahuna, Lord. Dili namo dawaton ang mga basura. Pulong nga negatibo, basura, Ginoo. Pulong lamang nga makapahimaya nimo, mo'y among tugutan nga mo-absorb sa unahuna nimo. Kay mao nay maghatag na mo kalinaw ug kalipay taliwala sa unos, walay lugar ang depression. And Lord God, I pray to all of the viewers this time, if ever there's anyone who are watching this time nga na-depress siya, Lord God, tabangi, Ginoo. Ipagawas siya na nga kahimtang niya karon, Lord God, ug ibutang sa iyang kasing-kasing karon ang mensahe sa paglaom. And then tagay siya lesson, Lord God. Makakaton siya.
Na-depress siya because ang iyang nakita og nadungog, gisod niya siyang unahuna. But Lord, not now. This time, mubangon siya, Ginoo, mupadayon, uban kanimo. Di na niya tugutan, Ginoo. Di na nila tugutan nga musulod sa ilang unahuna karon ang mga negatibo. Kundili ang imong pulong na lang, mga pulong positibo ang tugutan nila nga musulod, Ginoo, para walay luna ang depression, Lord God. Magpuyo sila nga madaugon. Magpuyo sila nga malinawon taliwala sa kagubot. Magsayaw-sayaw sila, Ginoo, taliwala sa mga unos kauban nimo. Hallelujah. Lord, thank you so much for your word. Salamat. Thank you, Holy Spirit. I-bless ang tanang viewers karon. And this time I continue to pray, Lord, to all of the viewers. Ginoo, unsa man ilang kahimtang karon, ilang mga struggle, ilang kabugat, Ginoo, ilang problema, Ginoo. Ang ilahang kahimtang karon, Ginoo, nga naglisod sila. Ilang gipas-an karon nga bugat, walay matago, walay malilong kanimo. That is why, Lord, I pray, ug namay nagtan-aw karon nga naa sa mga lain-laing balatian, nag-struggle ang ilang relationship nimo, Lord God, kang ana, Lord God, I pray restoration. I pray that you're gonna renew their first love, Lord God. Tabangi sila, nga mabalik sila nimo. You're gonna create a scenario, Ginoo, a situation nga muduol sila pagbalik nimo, Ginoo. Wala sila mahimo kung wala ka. And Lord, I pray again to all of the viewers this time, Lord, unsay ilang kahimtang, Ginoo, ilang problema, Lord, tagaig solusyon, Lord God. I speak solution to all of their problems, Lord God. In Jesus' name, I speak blessing, I speak miracle, I speak life, I speak healing, inner healing, and healing sa physical body. In Jesus' name, I speak salvation to their whole family. In Jesus' name, I speak heavenly wisdom sa mga naay mga himuon nga choice or decision. I speak peace sa mga naglibog karon, mga nas kagubot na hunahuna. And I speak deliverance sa tanang gapos, sa talikala ni Satanas, makabatog, kagawasan o kabag-uhan sa pangalan ni Jesus. And I speak boldness sa mga walay kaisog, magpagamit nimo, Ginoo, walay kaisog, Ginoo, nga mutubag sa tawag nimo, in Jesus' name. I speak miracle right now in their situation. Unsa man nga milagro ang ilang gusto, Lord God, I pray imong i-grant, Lord God, in Jesus' name. Palihuka, Ginoo, imong milagrosong kamot. Ipakita, ipadayag kung kinsa ka nga Diyos nga mong gilagaran, Ginoo. Unsa ka kagamhanan, unsa ka, Ginoo, kakahibulungan. Ipakita, Ginoo. Pamatudi sa ilang sitwasyon karon, Lord God, in Jesus' mighty name. Ang gahom sa kangit-ngit, dili magmalampuson, magmadaugon sa ilang kinabuhi sa pangalan ni Jesus. Kung dili imong kabubuton, Ginoo, ang matuman, in Jesus' name. So Lord God, right now, thank you. Niningtak na among ang kuno, among dawaton ang panalangin, among dawaton ang milagro, gikan kanimo, among dawaton ang kadaugan, kagawasan, kaluwasan, Ginoo. Amo kining dawaton uban sa dakong pagtuo, Ginoo. Himo lamang ming angayan, kapiyalan, kasaligan sa mga panalangin, mga kahibulungang butang nga imong ibubo namo, Ginoo. Mao kini among pagampo, Amahan. Amo kining gipangayo, gipasalamatan, pinaagi lamang sa ngalan ni Jesus nga mao among bugtong ug personal nga manluluwas. Amen and amen. Mabungahong kagabion, mga igsoon. That's all for tonight. Thank you, Lord. So this time, I will give back all the glory and honor, power, praises, and thanksgiving to the King of Kings and Lord of Lords. Walay ako, igsoon. Nang tanang dungog, himaya, kung ibalik sa tumbuhi nga Diyos. And thank you so much again sa mga subscribers sa nga page, mga followers. I just want to encourage every followers to invite your friends to follow our page. And salamat sa mga star senders at mga videos. Thank you kayo. Prayer dyan akong ikabalos ninyo. And then, sa wala pa makasubscribe sa itong YouTube channel, free to subscribe. Ang link nasa caption na nga live. After this, sa itong live, ako ning i-download din, i-upload na ako sa itong YouTube channel. Thanks everyone. And ako nag-aampo nga sa itong pagpahulay karon, pagpangatulog. Ubanan ta sa presensya sa Ginoo, yang gahom, yang protection, mag-uban ka na to, aron safe and secure ta. Ug sa tanan nga naa sa lain-lain kanasuran karon nga nagtrabaho pa adlawan, buntag paron diha, igsoon udto paron, dili ni matapos karong adlaw nga di mo panalanginan sa Ginoo, in Jesus name. Praise God. God bless Brother Castillo, Lungli, brother. No? So that's all for tonight. Again, mga igsoon, ampo, amping, abanti ta kanunay. Sa kapila ka madagma, bangon ug padayon hangtod maangko natong kinabuhing dayon. Amen. Good night everyone. See you tomorrow. God bless. God bless.